The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world, that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God to those who believe in his name. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life." Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa kakalag, atong himuan og pagtasal, evaluation, kung napapakita mga sala diha, kay kung dili na to isugid nga to sa Dios, kini mahimo lamang babag. It can only become a barrier to our study of the Word of God. Busa, atong gamiton karon ang prinsipyo sa 1 John 1:9 nga nagaingon, "If we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." Nawalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan ang imong buhaton, mao ang pagtuo kang Ginoong Hesukristo nga imong manluluwas. That is the only way that man can be saved. Faith alone in Christ alone. Acts 16:31 nagaingon, "Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." Busa, sa hilom, mag-aampo ta, agi o pangandam sa itong kaugalingon. Let us pray. Ama namong langit no, nagapasalamat kami kanimo, nininglay na sa higayon, nga diin kami makapahimulo sa imong grasya. Grasya kining among pagtuon sa imong pulong, o sa imong pagpadangat ka namon ning dapita karon sa uban sa mayong panglawas, kini humikan lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma, o sa imong grasya. Uban ni kami karon, pinagis pagtudlo ka namo sa bala ang Espiritu Santo, the only teacher of truth, our mentor. Musa, nagapasalamat kami dako kanimo nining among Bible study through the YouTube uban sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga higala, atong mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome. Anihan sa kita sa atong pagpadayon sa pagtuon Spulong sa Diyos ning adlaw. We are still on the topic, how to find true peace in life. Ang matuod nga kalinaw. Una sa tanan niya ay puntos doktrina nga akong ipahinumdom kanimo ingon nga
igsoon ko nga magtotoo. Here is one very significant thing alang kanato mga magtotoo that we should be aware of. And that is, ang atong pagka-tao na pag-usab, or being born again, matud pa sa Juan 3:3 o 7, our being born again into the family of God is totally God, the Holy Spirit's miraculous work, dili sa tao. In fact, it is pure miracle. So, inumdumi ka na. Miracle as it is, ang tao, kita ang mga magtotoo, dili kita ngayon. We do not deserve, we do not earn, nor work for it. Kaya nga naman, because it is absolutely God's work. Hence, ang magtotoo nga tinuod gyud nga na tao na pag-usab is a miracle himself. He, the believer, simply appropriated God's invitation sa pagbutang sa iyang pagtuo ngadto kang Ginoong Jesucristo lamang, to put his faith alone in Christ alone, and boom, he got saved. That's a miracle. Basta? That in and of itself, grasya. And as believers, ingon nga mga magtotoo kang Ginoong Jesucristo, karon nagapahimulos na kita sa mga kasangkapan o gipangsangkap sa Dios kanato that go with our being born again. Sama pananglit nga kita nahimo ng mga sakop sa harianong panimalay sa Dios, royal family of God. Kita na dugtong nahiusa na sa persona ni Ginoong Jesucristo pinagi saon sa pagbautismo kanato sa Espiritu Santo. Unsa pa, we are clothed, gi-imputed kita, giisipan kita sa hingpit nga pagkamatarong sa Dios. O kita gitimrihan na sa Dios Espiritu Santo to indicate that we are now personally and privately owned by God. Ang magbubuhat sa langit o sa yuta. So we are now with God's family. We are now God's children. Anak na sa Roma 8:16 o sa Juan 1:12. Gawas pa niini ang atong mga ngan, ingon nga mga magtotoo, gisuwat na dito, na lista na dito sa Lamb's Book of Eternal Life, never to be blotted out. In short, we are now eternally saved. Kaya kita gilimpyuhan na we are cleansed by the blood of our Lord Jesus Christ, the Redeemer. So mao ni atong mga punto nga ipahinumdum tagsa kanato, ingon nga mga anak sa Dios. Busa, kay mga anak naman kita sa Dios, dili naman kita taga dinhis kalibutan, kay gibalhin naman automatically ang atong panahon karon ngadto na sa eternidad uban sa Dios. Tagalangit na ta. Nawa na'y pagpahambog kay dili man kita makapahambog. Iyaha ka ng saad sa Dios. Now remember, God has how many promises for us believers? 7,000 promises. Imo bang giihap ang mga saad sa Dios diha sa iyang pulong, diha sa Biblia? Kung imo yung sutaon yun, God has 7,000 promises for us to claim. Now, anong 7,000 man yun, o dili 6 or dili 5, ang number 7 is God's number. Timan nina. Number 7, mabito nang iingon ninyo, lucky number, lucky 7,
pandili man na mo'y buti pasabot ang tinuod yun niya na ang lintunganay yung buti pasabot mao nga ang Dios nagkupot niya ng numero nga 7. Okay? Kung imong tunan ng Biblia gyud, imong suta, matino hinunta nga God has 7,000 promises. So mo na yung pangutana, pila na may imong nasag-o, learn by heart nga mga saad sa Dios. Kaya may nung danon gini nga ato kining that we claim these promises. God's promises naa dinhi sa kalibutan ang iyang mga saad. O of course na sa iyang mga saad alang sa atong pagkinabuhi na uban kaniya dito sa eternidad sa langit. Now, okay. Laing punto nga kung ipahinumdum kanimo. Bahin ining atong pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. Okay? Di naman kumatinga kay nabay uban nga murag mo saka ang ilang kilay umuingon nga adlaw-adlaw ta nagtuon sa pulong sa Dios. Di na kumatinga niya na mo pahiyom na lang ko kung nanay mo kanang mo react niya na. Now, of course, una sa tanan, mangutana ko nimo, unsa may tuyo sa pagkaon? What is the purpose of food? Tubag? To give us energy. Gusto? Ang pagkaon must be eaten, must be chewed, then swallowed. Mamang yun ang human kanang practice. Okay? So, ang kalanon, kinahanglan kanon, o niya usapon, and then tunlon. Now, the food, once swallowed, sa diha ngayon mo na ng tunlon, muambog na dito sa imong stomago. It will go down to your stomach, then, what takes place? Metabolization. Mo nang akong gigamitan kinig binisayang pulong nga galing kadtong imong gikaon nga pagkaon inig hagbong na dito sa imong estomago sa imong tiyan galingon kana sa imong tiyan. So food nga nagaling na or metabolized is the food that gives us energy sa atong kalawasan. Now, kinahanglan hinumduman nato din nga. Sawa pa nato kan ang maong pagkaon o pa nato ibutang ang pagkaon sa dire sa atong baba unsa may atong gigamit. Of course, dili kay ang kanang kutsara pa o tinidor. What I mean is, we used our volition. Gusto? Migamit na sa atong kabubuton, our free will, to swallow it. Okay? Ang atong kabubuton, inig butang na sa pagkaon din sa atong baba, mulihok ang atong kabubuton. Imo ba ng usapon o dili? Na pangutana. Unas tanan, kinsa may gaandam sa pagkaon nga butang diha sa lamisa, kinsa may gaandam. Di ba ang kanang magluluto? Okay, the cook. Gusto? Na sa espirituhanon nga bahin, in the spiritual realm, kinsa man ang cook? Tubag ang pastor teacher nga dunay gasa sa pagtudlo. Okay? But if we look backward, atong kanang butang ang atong pangunahon na dito sa kanang nangagi, who provides all the ingredients for the food to be prepared? Kinsa man? Well, spiritually, of course, the answer is God, the Holy Spirit. Ang Espiritu Santo is the one who provides the recipe for the cook.
para sa pastor teacher to study and follow to the letter. Kasabot ka. So, balik nga to sa kanang kalig-onan nato, okay? Kakusog, energy. Back to the energy that the metabolized food provides the ether. We can see nga dunay labihas kadaghang mga magtotoo nga ingnon ta malnourished, who are malnourished, kay nga naman, tungod kay ang ilang gikaon kanang di maayong mga matang sa pagkaon. They eat the wrong kind of food. So mo na nga daot na noon sila kay mo na nga. You see, the key here is that you have positive volition to the truth. Kung ikaw pangita sa kamaturan, ikaplagan yun mo ka na. Unsa gisulti si Jeremias 29:13. Now this particular verse has struck my life. Okay? Sabag-o pa ko nga nahimong magtotoo before I got saved. Mao gyud ni ang nakalugti gyud sa akong kalag. Ambot pasabot nga it has convicted me with this particular verse nga nagaingon, if you seek me, you will seek me and find me if you will search for me with all your heart. Jeremias 29:13 kana. Ayaw kalimti na. Sa lagtod nga pagkasulti, kung imo lang yun ng ilaktod lagi, kana nagpasabotog, if you truly seek me, you will find me. Kaysa akong kabahin, I am a seeking type nga pagkatao. Di yung kong mahaluna, kunay akong mga pangutanas kinabuhi nga dili matubag sa hustong pagkatubag. Kapadayon yung kong kanang mao na seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Seek. Pangita. Kay mo makaplagan. Dili man mamakak ang Diyos. So mo na sige tanto na akong pangita gyud. Nakaplagan gyud ako. Ang Diyos, matuod nga Diyos, buhi nga Diyos, o ang iyang pulong. The word of truth. Kaya usara may kamatuoran. Si Ginoong Jesucristo nagasulti des Juan 14:6. John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Hindi man mamakak ang Diyos. So na, I challenge you, kamo nga mga magtotoo, mga igsuon diyan ni Kristo, nga padayon sa inyong pagkamainiton sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Besan ug unsa na isulti sa mga katawhan. I have encountered that. So bago pa kami. Back home, sige kaming tuon sa pulong sa Diyos adlaw-adlaw. Adlaw-adlaw na, daan. Uban sa akong pamilya, o sa gagmay pa rin akong mga anak, they were really grounded in the study of the truth, study of the Word of God. Nga dili ko kanang ingnon ta kalimtan sa akong tibuok nga kinabuhi. Nga I cannot thank God enough sa iyang gihatag kanako nga wisdom nga mao kanay atong magamit sa atong adlaw-adlaw pagkinabuhi ingon nga mga Kristohanon. That's the only strength and power that we can hold on. Without it, we are helpless, we are powerless. Mao na nga, just keep on keeping on sa imong pagkapositibo.
Hold on to the truth. Isulob na ang imong bagong pagkatao. Ito manigisgutan kagahapon. Now, ilain na pong punto nga akong dadon diha kanimo. Kita nga mga magtotoo, patunon pulong sa Dios. Aron nga atong kalag mutubo. Gusto? Unsa man ang bersikulo 2 Peter 3:18. But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. How to kanang patubo sa atong kalag, pinagi ni atong ibuhat adlaw-adlaw nga pagtuon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios atong kinabuhi. Now, niya ay mga punto akong dadon diyan nimo nga. Kini bang mga moderno nga mga kasimbahanan, modern churches, kining mga simbahan, dili man pud tanan. Modern churches are now dying. Nganong himalatyon man. There is no Holy Spirit that's working in their churches. Nya, kay wa may Espiritu Santo nagalihok diha. Unsa ilang sagan ng dibuhat. Entertainment. Ano gitawag nag-entertainment churches. Mga sakop sa ilang mga simbahan, why pagtubo diha sa pulong sa Dios? Wala. Kaya may pagtuon sa pulong sa Dios. May mga bunga sa Espiritu Santo. And that's very, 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 very tragic. Kinaluoyan. Only the Holy Spirit can produce fruits in the lives of believers. Siyara. Now, kung ikaw anaa sa usa ka kongregasyon o pundok nga relihiyoso, religious group, nga way pagtudlo sa Biblia, pahawa niya ng simbahan na. Run away from it. Mga kasimbahanan, mga kongregasyon, or denomination that do not emphasize ni Ginoong Jesucristo as Savior and Lord, no emphasis on the work of the Holy Spirit, no emphasis on salvation by faith, get out and run away from those groups. You don't belong there. You will not grow there. You will die with those churches. Muuban ka silang pagkamatay sa mga simbahan. Because spiritually, you are not going anywhere kung magpadayon ka ng sakop nila. You're just wasting your time. Sabot ka. Never doubt God's word. Kaya kung ikaw musugod na gani og duha-duha, you are actually calling God a liar. Gusto? That's blasphemy. Mao na ako kanang giingnan nga karong panahon na. This modern age, gipakasama kini, gitandi kini sa panahon ni Noe. Nundong ka sa panahon ni Noe. Sige siyag sangyaw kay siya ra ang usa sa kanang matarong nga mga tao niadtong panahon na. The only righteous person uban sa iyang panimalay. Og unsa gitambagan siya sa Dios, he was mandated, gimanduan siya sa Dios og Noe, kanang ako kang pabuhaton og arka, build an ark. Unya mingon si Noe, asa man ako itukod Ginoo adtos ibabaw sa bungtod. Ni kurat ni si Noe, ibabaw sa bungtod nako kining arka Dios? Yes. Now, without hesitation, wa na siya duha-duha. Sugod dayon siya kung sa tukod niya itong maong arka. Ibabaw sa bungtod. Mao na ang mga tao nitong panahon na
Samtang siya nagasangyaw, tumuo ka, kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. That's the gospel. Yamin man lang mga tao. Tuo kang nuwi. You see? Ning samot na sa ilang nakita nga gatukod na sinuwi o arka dito sa ibabaw sa bungtod. Ning samot ang mga tao pagbiay niya. Yamiran, gibiay, bugal-bugalan. Naon sana maganuwi. Nabuang na matin ni sinuwi. Sao man paglutaw niya ng iyang gitukod nga arka. Sao paglutaw nga may tuwa man siya sa ibabaw sa bungtod. So na. That was a kanang pagtandi na to kana nga magsangyaw ka sa mayong balita sa kaluwasan, yamiran ka, bugal-bugalan ka, kanang tinuntuhan ka, unsa pa. Yamiran, you see. So, mo tumingon ang Dios nga, Noe, na ay panahon nga imo ning takpan. So, pila raman ang iyang pamilya. Sakop sa pamilya ni Noe, asawa niya, tulo ka anak kanang bayi, o tulo ka, unsa, mga, dili kay binay, tulo ka anak laki, o tulo ka mga binay. Okay? Binaji sa Bulanon pa. So, pila raman sila? 8. Ang mga matarong nitong panahon na ang tanan unsa. Way kamatuoran, kanang muyamid las kamatuoran, bugal-bugalan lang nila, wa sila ay panumbaling, way gana sa pulong sa Dios, wala. Okay? So, mga pagano, mga tao niyan to. So, mo to, pag-abot na sa adlaw, miingon ng Diyos kang Noe. Noe, time to close the ark. Shut the ark. Okay? Sirhin na, sod mo, kamong 8, o akong lumpan ng tibuok kalibutan. Ano na to? Ibaw naman ka sa istorya niya na. Kadto nagpasabot nga unsa God's judgment on the people who are negative to the truth died through the flood ng lumos. Sige, pandukdok nila, pang tuktok nila sa pagsugod na sa pagsakas tubig. Noe, pasudlami. Wala. Way mahimos Noe. Kay nagsunod lang siya sa mando sa Dios. Mao to. Karong panahon na, paminaw, karong panahon na, gipakasama sa panahon ni Noe. Mga katawhan rong panahon na. Maorag yung mga taras o mga attitude sa mga katawhan. Tuo magkanya na. Tuo magkanya ng Bible nila. Bible study. Ilang ministry o unsa na diha. Yamiran. Muyamid ang mga tao mo. Bugal-bugal. Bisag unsan nalay ilang ikasulti nga makadaot. That's it. Kita nimo ang did you see the picture? Mo na karong panahon na. I hope you are not one of them. Mo na akong gipanghinaot. Kay time will come, God will say, it's about time. Na ay panahon. God's timetable is perfect. Isil-sil na. Unsa iya insulti tinuod gyud nga siya mo balik sa ikaduha nga pagbalik. Dinhi naman siya. First Advent, gilansang taon ang Diyos. Ang iyang hypostatic union nakita nimo ni Ginoong Jesucristo. Ilansang mo lukat sa atong mga sala dito sa cross. Mo to first Advent.
Second Advent, He is going to come back no longer as a Savior, but as a Judge. Hukma na ang kalibutan. Mao na nga, samtang nagdungog kanining atong mensahe, this could be your last to hear it. Tomorrow may be too late. Mao na nga, gidasig ka nga, ablihan nimo ang imong salabutan. Have an open mind samtang nagpaminaw kanini. Kay kung ikaw positibo, ang Espiritu Santo ray mo paklarog yung tiwas nga na kanimo. Unsa ka tinuod ang pulong sa Dios. So akong balikon nga, kung ikaw musugod ka sa pagduha-duha sa pulong sa Dios, if you do, you're actually calling God a liar. That's blasphemy. So, ikinahanglan nimong pagpadayon sa imong pagtuo. Kung ikaw magtutuo na, kupti ka na imong pagtuo ngadto sa pulong sa Dios. Because the direction of our faith now as believers has changed to or towards the Word of God. We have already directed our faith when we made the decision to believe in Christ. That was salvation. We put our faith on the object, the right object of salvation, who is the Lord Jesus Christ. Karon kay luwas naman ta, direct our faith now to the Word of God. Okay? Faith ang imong pagtuo. Now, alang kanimo nga dili pa magtutuo. Ang pagtuo nga gikinahanglan sa Dios kanimo is even as small as a mustard seed. Kung balikon, wa magkinahanglan labihan dakuha nga pagtuo. Even as small as a mustard seed. Kay kining maong liso, the seed, can grow bigger and greater as a mountain and can move your mountains, your problems and worries in life. You see, God is always able. Di man inagina. Kanunay yung tanaw ang Diyos kanato sa atong attitude, atong pagtuo, ngadto sa kamatuoran mo na nga gatuon tani ining tunanan nga giuluhan how to find true peace in life. Kaya ang tinuod yung kalinaw nga atong katunan mao ang pag-develop, pag-ugmad sa atong integrity, the Christian integrity. And we know already that kanang Christian integrity is the firm adherence to a code and especially moral or artistic values. Mo na'y incorruptibility ang pasabot. An unimpaired condition, meaning soundness. The quality or state of being complete or undivided, meaning completeness. Naon sa may mga synonym of integrity, kung atong kwaon na ng pulong ng integrity. Well, the synonyms are like character, decency, goodness, honesty, morality, probity, rectitude, righteousness, uprightness, virtue, virtuousness. Namo na ang bahin sa integrity. Ang tinuod yun, ang Christian integrity, na ato na ninggi tukbil, kaniya to, pa nato lang ihapong kining hisgutan. Kaya may nung danon pag kini. Naghisgot ka ta karon og integrity. Kay bahin kini sa atong pag-unsa. Pagpangita gyud sa matuod nga kalinaw sa kinabuhi. Christian integrity is the strength, kalig-on sa usa ka magtutuo nga naga-abante
Siyang Kristohanong pagkinabuhi is advancing. Integrity means, unsa, ang kinatibuk-an sa imong kinaiya, wholeness of character, consistency of word and deed, uncompromising adherence to a code of values. Nagasabot ka na kung sabot nini. Now, of course, ang Christian integrity nagagikan kini pinagi sa imong pagkinabuhi, subay sa pulong sa Dios. It comes from living by the Word of God. Now, kining maong doktrina God, kining integrity, unsa may binisay integrity, imong pagka masaligan. I don't know, kung dawat ka niya ng binisaya, pagkamasaligan. Now, kining maong doktrina, hulagway kini sa paagi kanang sa pagkinabuhi sa usa ka Kristohanon, the Christian way of life, as a dynamic unity. Now, kay ang matag usa ka biblical command na mando sa Biblia alang sa magtutuo, nagpadayag kini, it reveals an aspect of God's grace. Grasya sa Dios. Apan ang tanan nga mga provisions o mga pagsangkap sa grasya, they function together as a single system of power and love. You see? So, ang magtutuo who lives within God's system of power and love, na nagihan ni maong Christian integrity. Kasabot ka? So, sa diha nga siya manag-iya na nining maong pagkamasaligan, integrity, nga Kristohanon din. Kanang, ana siya. Niining gahom ug ang gugma na siya ay tibuok nga kinaiya, wholeness of your character, o consistent kini siya sa iyang mga pulong ug sa mga buhat. Why pagkompromiso ngadto sa gitawag og code of values. Mao ni atong gihisgutan kini, giglampas sa atong panumduman nga gikinahanglan nato ingon nga mga Kristohanon aron sa iyo niya na ato gyung makabot kining ugma kaplagan ang paagi sa to possess that peace, the true peace in life. Kinsa mo dili gusto og kalinaw, labi na ning atong kapanahunan karon nga wa na magyoy kalinaw. Si manang mga katawhan karon ng wad-an na sila sa paglaom. The world is dying. Way kamaturan. Mao na nga kung at kini mga butanga kay mao lagi. It's about time to come to reality, to wake up. Kining nagpangitabos tibo kalibutan karon. Ayaw nakatinga kay kini part sa unsa sa plano sa Dios. Ato ni padayon ugma ayaw sipyat sa pagsunod nini. Magampot Ama na mo langit nun, nagpasalamat kami kanimo nining laing higayon sa among pagkigambitay sa imong mga pulong o kanimo. Salamat o Diyos sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Dada kami pagbalik ugma. Aron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Aron sa pagpalig-on gayud sa among kalag o pagpatubo nini pinagi sa pagtuon sa imong balaang pulong adlaw-adlaw. Ini consistent and persistent, regular nga paagi. Nga pagsilsil gayud sa imong kamaturan dinhi sa among kalag. Salamat ni among Bible study through the YouTube pinagi sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo.
Amen.